Nakalikom og kapin 18 million pesos ang Department of Education kon DEPED Bukidnon gikan sa mga local government units sa probinsya alang sa pag-host sa Northern Mindanao Regional Athletic Association kun NMRAA Meet 2026. Sumala ni Mr. Ariel B. Monticalvo, DEPED Bukidnon Sports Officer, nga nigahin og 4 million pesos nga budget ang national og gini gigamit alang sa procurement sa sports equipment, food ug uban pa. Hinungdan usab nga nangayo sila og suporta gikan sa LGUs. Dugang usab ni Monticalvo nga ang matagtulunghaan sa Malaybalay City dili sufficient ang comfort rooms tungod sa kadaghan sa mga delegations per division kung diin matag probinsya dili mominos sa 800 ka mga delegado. Samtang padayong hagit karon sa Malaybalay City ang kakulangon sa supply sa tubig rason nga adunay gihimong rasyon sa tubig sa mga tulungaan. Ang NMRAA 2026 magsugod karong Marso 18 ug matapos sa Marso 24. Mga katropa, para dili dali ma-stress ug dali kapoyon, mag Premium D3 Soft Gel Capsule nga good food supplement for you. Ang Premium D3 o ang Vitamin D3 usa ka important nutrient alang sa overall health. Mohatag kini og kalig-on sa mga kaunuran ug kahimsog sa kabukugan alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, XFM News.